kining funeral ni kanhing Queen Elizabeth II. Pero sa akong tanaw mo gilubong na siya gahapon. No? Di ko updated anang butanga. Nakaingon ko mo gilubong na siya gahapon kay kagabi usa sa ako ang friends diha sa FB nga ex-seminarian. Nag-post siya sa iyahang ingon tag reflection bahin sa paglubong ni Queen Elizabeth II. Matud pa niya, he was struck by that point sa funeral service nga diin ang arsobispo nga nag-preside sa funeral mass ni Queen Elizabeth mihatag sa maong mga pulong o misulti sa maong mga pulong. Matud pa, ug karon ato ng tangtangon diha sa lungon ang mga simbolo sa gahom, symbols of power and authority. Ang mantel, kining kapa, ang korona, ug ang scepter. So tanggalon na kuno, aron nga ang atong igsuon nga si Elizabeth magpahulay na sa iyahang lubnganan. Muna ang ingon niya nga striking kuno nga bahin sa funeral service. Ang iyahang ingon tag comment or reflection nagsentro ra gyud sa matud pa in the end kung unsa gyud ay ta kana ingon tag ka ilado ning kalibutana tungod sa ato ang position or power, no? Ang death, ang kamatayon mao gyud ang great equalizer. Patas gyud tanan, walay mas labaw nato. Gani ingon siya, it is very striking that the Archbishop no longer address Queen Elizabeth as queen, but Sister Elizabeth. No? Sa ato pa, kawang ra gyud ay tanan. Si Kohelet pa, vanity of vanities. Kawang ra gyud ay ang tanan. Namalandong ko sa iyahang comment o iyahang reflection, ug nakaingon ko, dako kay ni kalambigitan sa atong pagsaulog karon sa kapistahan sa Arkanghel nga sila Rafael, Gabriel o Miguel. Tungod kay sa pagtanggal sa mga simbolo sa gahom, akong tanaw, kinahanglang lang pod, no? Labaw sa tanan, dili lang kay sa ritual, kundi sa tibuok kinabuhi, kinahanglan nga hinahinay tanggalo nato ning mga butanga nga maoy sa tanaw nako nakapabugat, no? Bugat sa atong paglawig ning kalibutana, ning atong kinabuhi diri sa kalibutan. Especially if you hold on to that symbols of power, musamot yun ka bugat. But this is the very secret of angels. Mauning sikreto sa mga angels nga nung they can go to one place and then another, no, in no time. Even in split seconds, kaya nila nga buhaton. Sa akong tanaw, ang sekreto nila tungod kay gaan kayo sila, no? Wala man sila gidala-dala. Of course, makaingon ta, of course they are spirits, Father. They could not touch anything tangible or something physical ato ang ginabuhat diri sa kalibutan. Of course, that is logical. But above all, no, tungod kay lagi wala sila'y gigunitan nga sama sa mga anang mga simbolo sa gahom. Mao na sikreto sa mga angels. Ay kaduha nga punto sa ato ang reflection is that I would like to propose is ang mga arkanghel nga sila Miguel, Rafael o si Gabriel, dunay specific nga mga ingontag roles sa ilahang pagkaanghel. Si Saint Michael, atong nahibaluan,
nga siya gyud ang kanang ingon tag the angel of protector, no? Protector. Ilado siya nga nagpanalipod kanato batok sa mga dautan nga panghitabo, no? Sa dili maayo nga mga panghitabo. Nakahinumdum ko nga usa sa history sa amo ang congregation sa Passionist, mismong ang founder si Saint Paul of the Cross maka testigo sa dako kayo nga hinabang ni San Miguel. Kay kaniadto sa dihang nagsugod pa lang siya sa foundation sa congregation, tense kayo ang sitwasyon tungod kay dihay mga Muslim Turks, no? Didto sa Italia. Ug nga sa usa ka higayon gisunog ang kining konbento sa bag-o lang nga tukod nga kining katilingban sa mga gagmay pa nga mga Passionist. Muna nga dako kayo ang ilahang problema kay mo pare pagsugod gisunog dayon sa mga Turks. Muna nga usa ka higayon gabi nga giatake na pod sa mga Turks ang maong lugar. Ug ilan na pod untang sunugon ang usa na pod kabalay sa mga kaparian kaniadto. Apan natingala sila sa mga saksi nga imbis nga sunugon na sa mga Turks ang maong balay, nanagan sila palayo. Oh, nalayo. Di ay ito, matod pa sa mga istorya, sa mga nakasaksi, nga nanghadlok ang mga Turks sa dihang ilan na untang sunugon ang balay, tungod kay dunay nagbantay. No? Nga sanag kuno kaayo, lalaki, nga nagdala og espada, nga maoy mura og kanang nag-ali sa dalan paingon sa maong kining balay nga ilaon tatong sunugon. So kabahin sa maong kasaysayan sa congregation si San Miguel tungod sa iyahang pagpanalipod. I'm sure daghan pud sa ato ang mga mahimong saksi, no, sa ato ang mga istorya kung unsa pinaagi sa pangalian ni San Miguel nahimo nga gipanalipdan kita sa mga katalagman. Daghan kayong mga istorya ni ana. Ug kining si San Rafael, makahinumdum ta diri sa ato ang Oratio Imperata, ato siyang gipangayo ang iyahang pangaliya, no? San Rafael, iampo mo kami. Tungod lagi kay si San Rafael mao ang padala sa Ginoo aron pag-ayo sa mga masakiton, no? Unya si San Gabriel, ilado kay nato si San Gabriel kay diha sa daghang bahin sa ebanghelyo, siya nahimong mesanghero, no? The messenger of God. Murag siya ang mouthpiece sa Ginoo sa pagpahibalo sa pagkatawo sa atong Ginoo, pagkatawo ni San Juan Bautista, no? So mao ni ang papel. So na sila kanya-kanya nga mga papel. O kini nagpasabot nga doon na kitay maayo nga panigingnan. Nga sila magpanalipod kanato, sila tanan magdala kanato duol ngadto sa atong Ginoo. So mga igsuon sa atong pagsaulog karon sa kapistahan sa mga arkanghel, hinaot nga sa matag karon ug unya ato silang atong pasalamatan ang Ginoo tungod sa paghatag kanato og sama kanila nga mga anghel nga padayon adlaw-adlaw nga nagpanalipod kanato ug naggiya kanato paduol diya sa atong Ginoo. Ug nga karon kay ilang kapistahan tagaan nato silang pasidungog ug nga kanunay nato silang atong pangayoon ang ilahang pangaliya diya sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Amen.